agi sa may tugod, sir. Kaya waman mo agi sa may tugdas. Sida. Lihaya ni babayhan na eh. Kilikaya nga daw, nag-ayo ginig abtan sa kong sapot. O siguro kali-kali niya, sir. Oy, Oh, kugwa pa, nganong, wa mo sa muagis tugas. Tuwa mo sa skugos mo pagtoo. Kaom na ako pagsabot. di, basin lang dahil nahadlok siya siyang inahan, sir. Hadlok sang munday? Ano? Gairan ko munday? Ang ako lang, sir, ba? Igihan ko kasi ng munday, sir. Nga, sopak sana siya nga maminyo din iyang anak. Di sana siya gusto nga makauyab din iyang anak. Gisulti kong ni Dinsyo. Toy, bakti kini style na. Mas maayo pa, sir. Para mangisog na si Nudincio. Pero, di ba si Nudincio matod ni mo under na sa ni Munday? Under gamay, sir. Diba? Ya, basi magbayot na siya, mong hadlok sa Munday. Ay, mao bitaw naliwat siguro na niya si kanang iyang anak nga si Andoy na bayot. Sabi ko lang kaya. Tingnan si Dinsyo eh. Ato asa dos balay, istorya ko niya. Oh, Ha? sir. Oh. Ito ah. Oh. Oh, nay, si Nudincio si Ray. Speaking of an angel, the angel will arrive. Naaman na yun. Renay! Ganiha ra kay kong atang-atang sa mga anak, wa mo gid mo agi din eh. Wa bitaw sir na. Ang malagmit wa tos kugo ni Agi. Kay si Munday ni sugat, wa agi hilin nakita dito. Tang paita, laayaw na naon oy nga. Atang-atang ko din ni wa gi ni abot ba. Ti ay. Bitaw sir, bata man gusto ang akong anak ko sir. Kasi mauwa ng birig-birig kag laki mo. Yan siya man. Okay ra mo sa Munday. Mapamayaan ko na pinatuyo inyong anak. Di na to ang angon sir eh. Kaya marag, lain kay paminahon sir. May nang may pagkapusiso sir ba? Proseso imo pangitaon. Wa mo ko mo binuang. Tinarong mo niya ko ah. Seryoso kay ko sa kong gibati para sa mga anak. May bawa bitaw ko sir nga seryoso kay ka sa akong anak. Pero ang problema mo ko ng akong anak. Ignorante pa kay laki sir ba? Mo na nga. Teka lang tayo magpasensya sir. Basta manduoy lang yun na imong anak noy. Hindi magkikay-likay na ko. Di na sir. Makaton lagi na madugay. Pero wa man ko magkuwang sila pagpahimangno sir. Sige man ta ko nilang nagpahimangno. Bayan nimo. Saob sa ni God. Padungo ko makublita nga ikaw. Daog kang ng Munday. Hindi sir eh. Daog ko taon sir. Nagpailob lang ko niya. Kaya ako na siyang tinudon. Kaya musmus ko ng naong niya sa kuwan. Punuan saging, di ba? Kanin ka, yuta. Tawam ka. Andam gyud ko mga sawang hilin eh. Salamat sir. Salamat. Isang pasalamat ni Dinsyo. Kapag isang pakita na kog maayong buot. Unya na. Kana bang makafeel na ko ba nga giganahan na sa nako. Hilig na siya nako. Ganun sir. Maanad lagi na malunggay sir. Makator na niya na. Ah. Musa pa ka na no? Ang katon siya sa wasay gusto nga. Ako wag ko problema mga sawa gyud ko. Mauwa mo ko na siya nimo, sir. Na mahimo kanyang umagad. So? Mauwaw ka na din siya nga. Umagad ko nimo. Oo sir. Mawajog ko nga, maumagat ka. First time pa mong ko nga, makaumagat ko ni mo sir. Ay kabalaka na din siya. Kaya maumagad ko nimo. Magkumpare na niya mo sa papa. Hindi pa ka ana. Magkumpare na mo Don Sibyo. Di ang mga tao, musamot nag-respeto ni mo. Kaya magkuyog ni mo Don Sibyo. Dila kong misita to sa inyo na eh. Nindot magugay na bang makaistorya mi nga way istorbo ba? Nang kami rin yung duha. Pati ka dito sa inyo eh. Ibaw ko na minaw. Paningaon ako sir.
Akong sultihan si Helen na makikuyog nimo. Maana talaga niya anak mo, sir. Don't worry. Be happy. Uyon sa ba si Mamon sa atong mga plano? Aw, kasi may di mo uyon, anak, kanindot na itong mga plano. Pero ako ra bang ginan ha, mga sa kabuan ginatong pagtrabaho kay ningon mga nga magabi ra o kira ka ka. Aw, nya, wa siya maingon nga, dugay ra. Wa may noon, pero nagpasidaan nga kinahanglang magmatngon kuno ta kay peligro kayo mamatikdan ta. Mao gani, kinahanglan gyud nga ato ng lihokon matagabi kay way makamatngon na to, gamay rang tao. Mao lagi. Karong gabi na to trabaho na. O, karong gabi. Di man ka, lawahin ka na mo. Yara good. Si Helen, di naman agi. Ay, dito ra sa kugon napsan pa man mo. Parang mga sinagidnino na takalag agi. Unsan sa ka, naglain na sa nimo nahuna. Taka na nim utok da. Si Helen ay kuyog, taga Talavera. Nadugay, mapaakam niya nag-irumbuang niya ba? Patakalag agi. Ikaw ba? Mao nang nilikay siya nga tog agi, atus kugon kay aron di mapaaka na ng irong buang gingon nimo. Imbes mag-ampo ka nga way madisgrasya. Saon Sige, man no, tay. Nakaibaw na mas Helen nga nay musugat niya mo nang adto na lang siya skugon mo agi. Na, mao na. Likay bitaw, sige. Likay-likay. Tuwar ba irong buang dito? Gatuto ra bang laway ato? Rabison ra ba kay ito? Nagbaga pag yung kalagot ato. Kalaki lang niya mo. Ako gani, likay-likay kay ko sa irong buang. Unsa? Kasab-an na sad ka? Unsan sa imong gibuhat nga kasab-an na ka? Ano lagi ko nung wata katudos atong anak kumain pamatasan? Ipasagdan lang kuno nato. Sa pagtuon niya, wata katudlok may pamatasan sa tong anak. Sa may ang gusto, idudlo na to si Helen. Ang samtaw nang itsura biya niya. Mura naman lang yung sa may gasaligan. Palagot na siya da. Hello na di mo dayo eh. Di na maglutugi. Yak ka lang. Hadlok jud ka mo tubag. Daog man kaniya. Natural. Ato ko na agawn. Natural gown. Iparehas man niya ang mga babae dito sa siyudad ni sa ato ang bukid. Nga, usar ka kablit. Kabit na niya. Hello na di mo dayo eh. Hello. Maglagot manggod ta. Abi kay dato sila. Pobrita kita ngil adu batasan. Tigot man ka ng dato eh. Ang dato man ang daan. Tinuroy ko na iya ha. O tinuuray pa ng iya. Nanri mas siya mo ari diri o makigsultig tarong. More siya. Pero mamay diretso. Nawa na. Nabuang ka? Nabuang na mo? Parihala mo doon. May nangupugon ninyong o. Mamay gyud ritsom sa di pa sila uyab. So man mong anak ko maglikay mo ko ni si Ya. Marlon. Mo nawa ka sulti. Wa kahulti ka karon. Wa ka Nagstorya. sulti. Pinahay na imong high blood ba no? Kanguhal ka na. Tarungan na, pareha mo daw umpugon na yung ulo, ha? Umpugon ko niya yung ulo? Imo gani isugba imong anak ditong Marlon? Sugba. Sugba gud aron luto. Oh, sige pilosopuha jud ko. Kay tingalig tuhugon ta niya mo ang Marlon magkinausa na silin. Bantay ka lang ha, bantay ka lang. Ay, kasaba! Sayo ha sa dato gasugod, Kala kay baton. Ano mo agi? Eh, atong wag mo sa iyo pa. Basta sugagi. Basta alas 9 ra ta kuto ba? O lagi. O bitaw na. Ato man. Mahuman ka na to. Human lagi na lagi.
Sige, sige. Di ikaw siya tanaw. Asa magliko? Layo para ba nila? Gamay-gamay panungaga. Mas. Alas 6 pal city. Sus. Kamusta? Sige lang, nag-andam ko sa kainasal. Okay, dali. Okay. Pinit pa maghapon kinasal. Kalau siya, sorry ha. Walay mo susi dito. Alam lima part. Ambuan part. Nari ay, pangtaan lang sa kuwan. Buwas mo ni. Tani lang niya to, inikabot ako. Oo. Lima, ikaw lang dito. Ito gingo na mong kanding kapso na ito tangkal. Oo. Mas kuwayanan mo. Maram ito, itaguan. Ano kang itaguan, no? Mga na, paniding may dito, part. Paniding lang may dito, or maklaro ginato. Sa ikaw, pagbantay-bantay din eh. Sus, wala problema eh. Nga di ta matiktikan yung atong gayat, hideout. Di na kadole, papaha ko na iro. Ato gining dalion atong mga plano, part. Kay naarbay laing grupo ra ba? Ilang tansyon. Mulihok na ba to sila? Isas, kanilang grupo ay. Kaduha na nila ka-hold up. Ang alasan sa Himalalod, ang gasolinahan sa Yungan. Muna nila katira ka ng grupo. Hadlo ka na nila. Muna nga matngon ta, para di ka maunan. Sos, hadlo ka ng grupo, part. Ang nadagay ta na, part. Ila pala kabuk, pataka na dre. Kadlok. Ay, kadlok part, di lagi lang kabalo na atong plano. Ayaw lagi kumpiyansa. Kaya mga tangan na ba kayo ng tao ni tansyon? Daghan na ba kayo na sila? Daghan pa na nato? Wa ta makuratan Alfred. Kaya mes, high power tag-armas ana nila. Mga karaan na nilang gamit. Hindi lang ta magsaldig na. Okay. Ano na ko, Bart? Sige, ayaw. Pag-amping ka. Oo, may problema rin, Bart. May bala rin. Yun na yan. Ang siguro nito. Putang hina. Gamita sa lisiti, oy. Kondisyon sa. Kondisyon mo lang. Bakuan mo ko to. Ano sa kabuka? Nakautot. Aba na, yung siyang ginaaw niyo. Ay! Bon, di pwede panhiol na itong motor dire, Bon. Nga. Layo-layo na ba itong abutana naman ni Ma'am Amparo eh? Like before ba, di ka makahimong pag-alsa dito? Nahimom kayo nimo sa una. Maura magyapon nagbugata. Mahimo man, pero wala mo buto akong buko-buko eh. Eh, naunsa biya ka. Ang tusa lang, good. Di mahimo nga motor atong panhion din eh. Mangita lang tagdol-dol nga pwede ni mong ka. Wala na. Galibog bitaw ko nga nung sige ako ig-alsa. Nya ini kaabot, ini ka tibuok tunga pag yun ta. Ito nga, nakasiguro day ko. Wa ko kay bawo gani. Sa imong mga lakaw dito. Imong gikikika na. Pwede ikaw na sa, ako na sa bilin dire. Di mahimo. Unsa, leading ko, kunya imo kong palsahon. Lagi. So, koy. Sino good? Tabangi ko eh. Imo kong gisingkahan? Ay, tabangi ko man. Oh, klaro. Asa, baby. Yala. Kuya. Yeah. Yara, wa pra ko pamahawan nila. 1, 2, 3, go. Ay, ginulog. Nara. Play. Inhale. Inhale. Exhale. Exhale.
Kaya mo yan. Usahan pa ka mo. Nyara? Eh, nyara. Ayoko. Okay na. Kambing ha, mauya mo na. Oo. Okay. Nyara. Play. Tara, butang na bay. Butang na namon. Ayoko, tapang na. Ah. Ano, Raymond? Bangi ko palihog na. Sige, mag-una lang mo dito. Manha. At sila ka magkita dito. Oh, gaya po nung siniguilas. Oo, tinigulas lagi na. Lagi na siniguilasan lagi. Ha? Sige, kamutan na, good. Ha? Ma'am, Sige, sige, ay sige. kalimot, ma'am. Kita ra pag-isuki, ma'am. Ha? Pupulan ko sila, ma'am. Palitin lang niya ako, ma'am. Bago, ni Gani. Ato kang Gani palit. Ito sangay. Kayo, ma'am. Kita ni. Ay, Dako ka mag-ginis ako. Kinay. kita ta dito, ma'am. Kato si... Oo. At sila ka magkita Eh, dito. Magamping mo Ari lang na. daki, shortcut na dito kita. Dito, dito.